the nations bow down to see. The only sound is the praises to Christ the King. Slowly the names from the book are read. I know the King, so there is no need, no need to dread. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. Praises to the great I am. We will live in the light of the risen Lamb. See over the mansion that's prepared just for me, where I will live with my Savior eternally. No more night, no more pain, no more tears, never crying again. Jesus, ikaw ang hangin, ikaw ang hangin.
silbi nga may kahadlo sa pagambuko siya may karimu bisan ang tanan nga kapakyasa siya nagpagamatay sa tanan. Kausapa ani ano sab kita naga padayon nining ato ang ginabiing programa Dennis Hope Channel aginuluhan nato og The God We Serve. Ikaapat na karon nga gabi sa ato ang pag-uban-uban kanunay. Mapasalamaton ako sa inyuhang mga pag-uban-uban kanunay mga kapaglaom ko sa diin man gani kamo maabot og magtan-aw nining ato ang pagsibya. Ako mapasalamaton og dalaygon ang Dios nga kanunay kamong nagasunod niini og kadtong naghatag sa mga maayo nga comment. Nagpasalamat sa Ginoo sa mensahe nga inyong nasabtan. Dalaygon ang Dios nga diin maoy nakakaplag og luna sa inyong kasing-kasing og inyo siyang gidawat nining taknaa sa kagabion. Mapasalamaton kita nga bisan ania ang COVID-19 apan sa gihapon wa gyud ta nagundang og pangitag pamaagi nga magkauban kita kanunay alang sa inyong pagsud-ong dinha sa inyong television set o sa YouTube o sa Facebook page man. Dang salamat nga ani sa sulod sa pipila ka mga minuto magpadayon na sabta pag-uban. Ang ato ang uluhan karon sa ato ang pagtuon, ako kinigiuluhan og The God We Serve called the stumbling block of his mission, Satan. Ang gialagaran nato nga Dios, ang nahimong bang mahimong babag sa iyahang sa babag sa iyahang pagminsahe, iya kining ginatawag og Satan. Sakit may gining pulunga. Lali mo bay nganlan kag Satan pero ang kan maayo ang tagid niini kay di gidon ta ni maing litukon kauban manggod sila kauban siya pay nag recruit ani siya nagtawag iyang gipaundang sa iyang
tawhanong binu ay tawayahang kinaugalingong buhat kaniadto kayang gihimong kabahin sa iyahang mga dusika tinunan. Dugin na silang uban. Sumala sa ako ang mga gipang gana milabay mga gabi na tong pagtuon. Naguban na nila dito sa ilahang pagga dito sa gibagyuhan sila. Si Kristo, gaya mga tinunan, kauban ni sila. Busa, dugay na ni silang uban-uban. Pero ang ako laging nasabtan nga, bisan di ayog dugay ng uban-uban, dili gid na igo nga panahon nga nasayod ka mismo sa imong kauban o sa iyang katuyuan labaw na. Dugay na ni silang kauban si Ginoong Hesukristo, kini si Pedro. Apan, niining maong kasaysayan atong nahibalan nga dili gyud ang tanan nga katuyuan ni Ginoong Hesus iyang nasabtan. Kaysa dihang si Kristo nagpandayon sa pagkuyog kanila sa adlaw-adlaw nilang paglakaw, sa matang kuyog nila sa matang adlaw o magabi man kinibisag unsang kinaiya sa buluhaton sa pagmisyonaryo kaniadto. Gumikan kay si Kristo, dili magintos sa mulungta din hinining kalibutana, kay doon naman to siya latid na ginasubay, sumala sa tagna sa iyang misyon o katuyuan din hi, nadugay nilang pag-uban-uban. Hapit na ginto natapos ang panahon nga gibati ni Kristo, nga hapit na siya mubiya o mubalik dito sa langit. O disa siya gikan. Iyahang giingnan ang iyahang mga tinunan. Sumala sa makita sa Matthew 16:21 ng kanayon. From that time on, Jesus began to explain to his disciples that he must go to Jerusalem and suffer many things at the hands of the elders, the chief priests, and the teachers of the law, and that he must be killed and on the third day be raised to life. Samtang nagsugilon siya niini ngadto sa iyang kauban o sa mga tinunan, nagingon si Kristo, gikan karong mga adlawa, nagsaysay na siyang padayon ng permanente nga siya mag-anto dito sa Jerusalem. Una dito sa Jerusalem, mag-anto siya sa daghang mga butang, ilalom sa mga kamot sa mga tigulang sa iglesia, ug bisan sa ilalom sa mga kamot sa labing hataas na saserdote, og sa mga magtutudlo sa balaod. Unya siya pagapatyon. Unya pagabanhaon siya. Wag mabuhi siya balik sa kinabuhi. Human siya kamatayon sa ikatulo kaadlaw. Samtang nabatian ni Pedro. Si Pedro, suginlan mo na ako. Gibiran niya si Kristo dito sa layo-layo gamay. Iya sigurong giagbayan. O iyahang ginaingna. Iya sigurong giagbayan. O iyahang ginaingnan nga. Ginoo, dili na pwede nga mahitabo na. Di na pwede mahitabo ni mong mamatay ka. Di na mahitabo ni mo. Sumala kini sa Matthew 16:22. O niya kay si Kristo pagpamati niya ni ini. Sa iyang pagpamati, ani murang iyang nahibalaan o iyang nasaksihan nga murang sukuhay man ni sa iyang katuyuan din ng kalibutan. Na posible siguro unta nga malipay na sila, gumikan kay hapit nagin siya muabot ngadto sa katumanan sa iyang katuyuan ining kalibutana nga siya magbitay dito sa Kalbaryo sa krus ug mamatay. Apan niya iyang tinunaan nga siya nagtawag nini, mingon naman hinon, dili na piding mamatay ka Ginoo. So ginlan mo nako ang giingon ni Ginoong Hesukristo ngadto kaniya, bisan pa og amigo sila, sakit-sakit gyud ba. Dayon si Kristo sa Mateo 16:23, si Jesus miliso ngadto kaniya og kanayon, pahawa ka na, palayo ka, Satanas, ikaw mo'y babag sa akong mga katuyuan. Ang naani mo, mao lang yun ang mga, ang naasa imong pangunahuna, unay kalabigitan lang yun sa mga butang sa tao, apan wala diya sa imong pangunahuna, wala, zero ang imong pangunahuna sa mga butang nga iyaha sa Dios. May kalambigitan sa tinguha sa Dios. Huwag ako nigiinan, marag sakit-sakit mangipuni. Kaya nga naman, kauban God, inon kag Satanas,
lalim. Amot og nganog yun ginahimo sa ginganlag Satanas. Sa akong paglantaw ni ining maong kasinatian, maong kasaysayan, si Kristo nagtawag kaniyang Satanas, gumikan kay, matod pa niya, kuyang ginaingon ganiha diri sa unahan, nahimo si Kristo, nahimo si Pedro nga, stumbling block. Giingnan niya, si Pedro nga, nahimo kang babag. Nahimo kang stumbling block. Jesus torn, and said to Peter, get behind me, palayo ka na ako, because you are a stumbling block sa iyaha ng mga buluhaton. So ginlan mo na ako, di man ginisayop ning mubabag ta umulaban tag na ay pat yun. O siguro, og na ay pusilon, mas maay pa man siguro, ato ginsiguro, ingnon tong namusil nga, o nag-21, ino na ito nga, ayo nagpatya, ay buutan man po na. Posible ingoniini ang pangunahuna, pariha sa atong pangunahuna nga tawhanon, nga andam tao nagunahuna tang muluwas niya ng tao nga kanang gitiunan na siya sa pusil og mahimo pa lang atong pugngana kay sayang ang kinabuhi. Busa sa dihang giingnan siya niini ni Pedro og miingon siya ngadto kang Pedro nga, get behind me Satan. Ang tinguha ni Pedro sa pagpanalipod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga dili mo sangpot ngadto sa kamatayon, tinuod man na maayo. Tanang may ingong kang, di ka mamatay. Mulaban ka. Maayo na. Insakto ang katuyuan. Apan suginlan mo na ako magkagsunan. Kantura insakto nga sayop ni atong panahuna. Dili di tanang insakto. Insakto. Doon ay insakto nga wrong ang timing. Og morning na hitabua. Posible sa atong panahon karon kung maraay mo ingon nga, unya wanto ko dito, unya pusilon ko dito. Ayaw pag-anto dito. Perteng kurika na, pero gumikan si Kristo, lahi man ka nato, doon naman siya latid na ginasubay, doon naman siya tuig na dito rin sa kutob, maunang miingon siya nga to kang Pedro, get behind me, Satan. Although insakto ang yung tinguha, nga mahimo pugnan ang kinabuhi ni Kristo, nga dili siya moabot sa katapusan, apan ni antong panahuna, he was completely wrong. Nga naman, nahimo siyang stumbling block sa mission ni Jesus Christ. The purposes of God are not the intentions of men. Proverbs 16:25. O say magyunahuna tanga kining atong yunahuna. Daw mauna kini pinakainsakto. O galang kang Pedro ang iyang pagbabag na mamatay si Ginoong Hesukristo. Alang niya mao to'y pinakamaayo na. Lalimo ba'y dili matugyan sa kamatayon? Iyan na to'y pinakamaayo. Apan ang end thereof is destruction. Kay kung si Kristo dili gyud mo dayon ni adto, ambot lang og unsa kay kaugmaon nato alang sa ato ang kaluwasan. Sa balang kasulatan, sa Isaiah 55, versikulo 8, og 9, binig ka na yun. For my thoughts are not your thoughts, neither your ways are my ways, declares the Lord. Kaya ang imong mga pangunahuna, Senyor Pedro, dili mga akong pangunahuna, kung mauna yung istorya na Ginoong Hesus. Di ang imong dalan na ginasubay, dili mo ang dalan nga akong subayon, nagadeklarar si Ginoong Hesukristo ngadto kang Pedro. Busa, una na itong hisgutan inintak na mga kapaglaom sa kagabion nato nga programa sa pag-uban ng ato ang series The God You Serve. Gikan ni adtong kasaysayan nga diyang gipugna ni Pedro si Kristo sa diyang human sa nagsaysay nga muadto sa Jerusalem. O niya itugya mamatay sa dito kay magkasin natin sa daghang mga daotang butang sa kamot sa mga sa tigulang sa iglesia sa pari. O niya mamatay sa banhaon sa ikatulo kaadlaw. O niya gibabagan si ni Pedro. O niya miingon si Kristo, get behind me Satan. O na nga itong pag-isgutan nining taknaa makapaglaom ko na nimo kagabion. Nganong gitawag siya Satan, ingon nga stumbling block, mao kini ang una na kong katarungan. First, Peter's understanding of the mission of Jesus Christ was inappropriate. Gitawag siya ni Kristo, get behind me Satan, sa dahang mibabag siya nga mamatay si Ginoong Hesukristo. Why? Because iyong nasabtan ni Ginoong Hesukristo nga ang kalalum sa pagsabot ni Pedro sa katuyuan nganong mianhi si Kristo nining kalibutan na mura og kulang, mabawra, shallow ra kayo. Lalim no? Kauban sila? Si Pedro gani, daghananig kasinatian nga paga sa ilang pagkuyog, pagpanaog, hamining kalag. O niya gani kunimong taon, tanaon ng iyang pagministeryo ni Pedro.
diha na tao nga iya hanggi pabarug na ulian dito sa atubangan sa templo ni sa silver and gold habainan, pero sa ngalan ni Ginoong Kristo tindog kalakaw, nakaayo na ni siya. Apan dibisan pag doon na siya na-perform nga gitugot sa Dios nga miracle nga to kaniya, apan niining puntuha siya nahimong sayop nga naman. Kaya ang iya di ay kahibalo mahitungod sa katuyuan ni Ginoong Kristo nga nung minaog siya gikan sa langit ug mianihi sa kalibutan, nag-agwanta sulod sa siyam kabuan dito sa tiyan ni Maria o na naglisod-lisod pag-inusab sa pagsulay sa kinabuhi sa usa ka anak sa tinuod na tao na nahimo siyang panday dito sa puloyanan ni Jose ug ni Maria. Iya lang gitong giagwanta, iya gitong gituyo, gisakripisyo, gibiyaan ang karuhay dito sa langit o na mianhi din sa lisod-lisod. Kaya iya lang gitong tumanon ang katuyuan nganhi sa kalibutan aron siya mahimong makahatag o kahingpitan sa plano sa kaluwasan. Pero ni ay Pedro ngayang kauban, nakulangan ang pagsabot. Di gid ay siguro po na magkitabo no nga makita batanga na usahay mga anak po sa ministro. Pero inig ka dugay-dugay, tuwa sa laing relihiyon. Marag peligro, no? Kauban si Kristo o si Pedro, pero nagkakulang pagkagamay ragyon sa iyahad ay nasabtan sa katuyuan nga tiunay na Ginoong Kristo sa iyang pag-anhi. Posible sab na kita doon natin mga anak muna yung atong bantayan. Dugay na naging kauban sa tuang panimalay. Apan di ay sa atong pagtulunan sa pagpangalagad sa Ginoo, pagkagamay, pagkanipis lang yun di ay sa iyang nasabtan. Kasi si Pedro, dugay yung paging kauban kang Kristo. Ang Ginoo pag yung naging kaiyahang naubanan, apan ang iyang nasabtan sa misyon ni Kristo, may tungkol sa kaluwasan nga ginalan ni Ginoong Hesukristo, pagkaniwang o pagkagamayra, inappropriate, dili nagkaigo. Unsa man kahinungdan sa kakulang sa iyang kahibalo o makatudluing Ginoong Hesukristo, akong gitanaw tanaw o akong gisulayan paghunahuna mauni. Ngayon si Kristo nga, you are a stumbling block. Why? Because you only have the concerns of men. Si Pedro, ang naan niya, kanalang yung unsay mga may kalambigitan sa tao. Ang tao, mga God, grabe, mga kita mo, pugong kunday, mamatay, huwag mahimo pa man gani. Ato, gina silang, ato yung dalon, ang ato dalon sa ospital, ibaligya ang yuta, kung tanaw na to ng babae ka nagdugo o dosi katuig sa balang kasulatan diya sa Gospels, sa dihang nagdugo siya dosi ka, dosi katuig, kung imong tanaw, ang tanan nilang kamtangan, gibaligya o nahurot na. Nga naman, kaya ang ginikanan na ninguha, nga dili ginto siya, madmatay ka itong babayhana. Ingon ana ta, busa kay kung ang tao magungaw sa kamatayon, himuon tanang hurot, ang tanan na itong mahimo, sa lapi, hudton. Kabdangan, hudton, yawat na lang mapugnan nato ang kinabuhi. And these are the things of men. Og mausad na ang gihimo ni Pedro ngadto kang Kristo. Og mahimo iyang mababagan o iyang ginandili pwede na mamatay ka. These are the things of men. Kay grabe ta mo amping og kinabuhi. Labi na nahimo ng kabahid dugay na natong banding-banding ang kauban. Munang si Kristo iyang ginanadto. Wa sila nagkasumpaki ang ilang tunong. Og si Pedro, iyan ang he treasured a lot the presence of Jesus. Gusto na niyang kanunay na lagi si Kristo ang kauban niya. Nga naman, kay kung kanunay, mura man po nang sa akong tanawon mangod. Mura ba og, kanabang, namanggod po tayo garbo bitong makakauban tagmayor. Bisag ultimo lang ta, pero og makakauban tagmayor, murag mo apil man po tayo og kataas. Busa, iyan ang gitreasure pag-ayo ang presensya ni Ginoong Hesus, ngaon tamayor, ginoong naakanunay din he. Posible pod nga mo lang po na iyang nasunod ng mga pagtulunan-pagtulunan. Si Pedro, kita ang mga Pilipino, o kita na maanad kaya taan ng magtuotoo nga unsay nasunod na to sa mga karaan, mga lain na to nga pagtulunan kanya to, inig karun maurag yapon. Ang pinakadako yun gayong katarungan nga nung nahimong diri insakto o nagkakulang-kulang, ang kahibalo ni Pedro mahitungod ni ining kamatayon ni Ginoong Kristo, gumikan kay, he was not a diligent student of the Bible. Naaramagid niya ng malaang kasulatan, apan nahimo pag yung nagkulang kay, nga naman, wa siguro siya nagtuon pag-ayo. Posible magyuda pariha po sa ato, gumikan kay, ang ato ang pagtulunan karon, na atay profesiya nga ginasubay, naasam lang kasulatan, apan usay magkulang ta sa pagsabot. Nga naman, daghan ta mga tagnatag na nga, usay matandog na ta,
nining nag-uso ng COVID-19 nga naa na dito'y muabot ni kaning di na kaita magpa di na ta magpa-vaccine nga naman magkanagunahunan na ta nga niining nga mauna ni siya'y Mark of the Beast o mauna ni 666 murag na sayop na gintaana no? Kung pananglitan mauna atong isangit din ha munang nakulang tamo po parihatan ni Pedro nga nakulangan sa pagtuon sa malang kasulatan kay dili gid kana mao ang Mark of the Beast. Og si Kristo si panahon usab niya ni Kristo og ni Pedro nasayop sab si Pedro gumikan kay ngano man gusto niyang magpadayon pagkabuhi si Kristo apan ang tuyo ni Kristo nga moabot na siya dito sa iyang kamatayon kay maotoy iyahang kadaugan diha sa Perdigana. Mamatay siya apan daog siya ngano man kay pinaagi sa iyang kamatayon dito kamo og ako may kadaugan. Nakaambit ta sa kadaugan alang sa pagdasdas nato sa tong pagpangalagad sa Ginoo niining atong kapanahunan karon. Mauna si Pedro. Unang maigid magtuon buya punta. Mga kahina, akong makapaglaom, magbasa gid punta. Ngano man daghan magkaitag basahon kay ang balaang kasulatan nagaingon dinhi. My people are destroyed from lack of knowledge. Hosea 4:5. Kay kun insakto pagyuntong pagtuo og pagtuon ni Pedro niadtong panahona, posible nga dili gid siya makadungog niadtong istorya ni Kristo nga nagkarayon. Palayo ka, Satanas. Gumikan kay nagkakulang-kulang ang iyang istorya nga maong gusto niyang dili mamatay si Kristo, nahimong babag sa katuyuan ni Kristo sa iyang pag-anhi nining kalibutana. Kaya ang katapusan sa misyon ni Kristo nining kalibutana sa iyang pagkahimugso maugyud kadtong kamatayon. Kung importante man tong iyang pagpuyo sa tiyan ni Maria sunod sa siyam kabuan, mas importante nga si Kristo makaabot ngadto dito sa Kalbaryo sa cross o magdupa nga ginansang sa cross o niya mamatay. Aron kamu og ako bisag wa namatay apan makakaplang tagkadaugan dito sa iyang kamatayon. Karon sa atong panahon, kung magkakulang-kulang tagpagtuon, posible pod nga we will be destroyed because of lack of knowledge. Sumala sa akong ikaingon, kasakit ni ini kung mauni ang mahitabo nato. Mga kahinigugman na akong magkapaglaom. Ikaduha, nga ato ang paghahisgutan ni ining taknaa karon. Nganong si Kristo nagkanayon kang Pedro, get behind me, Satan? Why? Second, nga rason. Peter's words were obstruction to the plans of God. Ang pulong ni Pedro, nga di na mahimo Ginoo, di na pwedeng mamatay ka. Those words were obstruction to the plans of God. Kaya ang plano sa Ginoo, musanggo manggib sa kamatayon. Peter's words were obstruction to the plans of God. O katong tanahon og sulay, o kung sa may mga plano sa Ginoo niya. These are some of the plans of God. To show the love of God to the people. Mohanang si Kristo, nag-ingon siya ngadto kang Pedro nga, get behind me, Satan. Nga naman, kay usa sa iyang objective, na dito sa Kalbaryo, sa cross, iyang mapakita, o kung sa kadaka ang pagigugma sa Dios sa katawhan. Gani kun atong tanaw ng balang kasulatan sumala sa atong ginaisgutan sa milabay mga kagabion, akong naisgutan ato ang kuruna nga bahin sa kinabuhi ni Hoseas, apan ang hari nga bahin ang tinuod kadto nga kasaysayan nagrepresentar lamang to si Hoseas kang Ginoong Hesus o sa Dios, og si Gomer nagrepresentar kanato nga iyang makatawhan nga bisag unsa man ta ka makasasala, bisag unsa man ta ka hugaw, bisag mingadto naman ta sa laing mga pagtulunan o laing relihiyon, apan ang Dios udi gyud wa gyud misibog, wa miundang sa pagpaningkamot nga pinagi sa balang espiritu. Iyaha kang kabuton, iyaha kang ginatuktok kanunay, balik dinhi kay gihigugma ko ikaw. Og kaning niyang bahina dili na wa na niya gigamit ni ini si Hoseas og si Gomer, kundi ang iyahang kaugalingon mismo nga gikan sa kaharuhay dito sa langit naglisod-lisod dinhi sa kalibutan og misangko sa kamatayon aron lang gyud pagpakita nga kamo og ako iyahang gihigugma, because you and me is worth dying for, matod pa ni Ninoy kaniadto. O mausab ka na, di sayangan si Kristo magpakamatay ka nato aron kamo og ako makakaplag og katarungan diha sa pagkinabuhi
nga walay katapusan. Aron kamo ug ako, may kahigayunan nga mahinlo, mahimong mamatarong, pinagi sa pagkigambit nato siyang kamatayon dinha sa Kalbaryo sa cross. Og mausab kada ang hinagiban nga kun nabuntog ni Kristo si Satanas sa dihang namatay siya sa perdigana, pinaagi usab ni ana ato usab mabuntog ang Satanas sa pinaagi kang Ginoo si Kristo sumala siyang nahimo. Nganong giingnan ni Kristo si Pedro, "Get behind me, Satan." Kay si Pedro naa lang gyud siya, mahimo siyang obstruction sa mga plano sa Ginoo. Og unsa may mga plano sa Ginoong nahimong iyang nababagan kung pananglitan si Kristo na mati sa iya. Ang kalabuton ni Kristo siyang pagani, to show to the world the plan of salvation. Kung imong tanawon sa balaang kasulatan, sa dihang ang Diyos nag-ingon kang Moses nga maghimo og sanktuaryo, kadtong sanktuaryo mao'y gihulagway, naghulagway to og mao'y pagpakita og unsa ang kinatibuk-an nga plano sa Dios sa kaluwasan sa tao. Ngano man ang kinahanglan manggid kayong luwason ang tao gumikan kay sa atong sala, kun wala paunta ta nakasala ang una natong ginikanan, wa paunta naghatod-hatod og sala, nagliwat nato ang hikaron sa atong kaugalingon karong kinabuhi nahimong mauna sa tanila. Kun wala unta ni siya, dili ta magkinahanglan ni ining kaluwasan. Apan mao man gini problema ang sala mo ng kaniadto inong hinumduman perti yung paita, kay kun ang dato madala og karniro nga to, uaw kayo og mga tagpasayloan sa to, kapasayloan sa to mga sala, kay magpasan o magsabak baka tag karniro o magbitbit baka o magguyod tag karniro, kanong way ikasaway, katong wag ikasaway, way ka walay kagid, walay kuto o kung sa pamadya wala siguro buling nga naman, kay nagrepresentar to kang Ginoong Hesus ato tong dalo nito sa sanktuaryo, kay ang tanan nitong kasangkapan o kalihukan sa sanktuaryo nagtudlo o nagtugan to nga ingon ana ka, ingon ana ka maayo ang paghanay, ang paghimo o ang pagplano ang kalihukan sa Dios aron lang ta maluwas lisod to. Apan kadtong tanan, gusto ni Kristo nga ipakita dito sa Kalbaryo sa cross kay aron matingob na nga masabtan sa tao ang plano sa kaluwasan sa dihang mamatay siya dito. Kay siya kadtong karniro o aron nga mapakita niya dito sa Kalbaryo sa cross ang kinatibuk ang plano sa kaluwasan. Kay kun si Kristo na mati, maingon kadtong siya, sa dihang maingon si Pedro nga, "Ayaw Ginoo, unsaon man niya pagpakita, unsaon man niya paghimo sa salvation made easy." Sa diha nga tuwa sa dito, nahimo na mo gunang sayon, kay kaniadto man gud, mo makasalata, makagwanta patag palit og karnero, ug wala tay atoa, pero usa ta makakumpisal, usa ta pangay pasaylo sa Ginoo, pero karon nga si Kristo mao ang karnero sa Dios nga valid ang iyang pagkahalad gikan kaniadto hangtod sa pag sira sa kaluwasan. Sayon na kahit ang mangunpisal, ang giingon sa unuhuan ng unuibing nga mangunpisal ta, o siya takos o balaan nga magpapasaylo ka nato o magpaputi sa atong pula na sala, sayon na kayo, bisag magpatong pa ka dito sa imuhang kinatawag o sa imuhang kusina, na ka dito, ikarang usa, magsirado ka sa imuhang room, ikarang usa, o to abakas kasilyas, kay mahadlo ka makitaan, ikarang usa, di na mamili siyang lugar, ang importante, nga masayon na nato karon makakunpisal, masayon na nato karon makaduol, ngadto sa amahan, baka pangayong pasaylo, pinaagi sa serbisyo ni Kristo, sa iyang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Peter, the words of Peter, were obstruction to the plans of God. Why? Kay kun namati pa si Kristo, ngangyang katuyuan manggiyod, ngamuan ni siyang mong gusto ginsang muabot sa kamatayon, kay ang katuyuan niya, di siya mutuo at tukang Pedro, gadi siya matay nga naman, kay ang katuyuan niya, was to bring hope to the sinners. So ginlan mo na ako makaigsuunan, ingon anigit ang kahimtang. Pagkahayahay na gin kaayo, pinaagi kang Kristo sa iyang kamatayon. Kay pinaagi kang Kristo, makasayon na kahit pagkonfisal karon. Kay siya nahimo na itong mediator niya itong panahuna sa dihang niya sa kalibutan. O niya, karon tuwa siya dito sa taas. O niya, gikan sa din sa yuta, namatay. O niya, nabanhaw sa ikatulo. Si Kristo yun ang pinakadako kayong swerte karon ang nagdala ka nato makahigalaan. Tunod sa plano sa Dios sa kaluwasan na si Kristo na tao o niya namatay. Kay aron maghatag og paglaom sa makasasala nga numan. Gumikan kay
karon kun mangayo tagpasaylo. Naging on sa Juan 14:13-14, bisag unsa ang atong pangayo on samahan, pinaagi kang Kristo, ihatag ni samahan, pinaagi kay namatay siya dito sa la, dito sa Kalbaryo, pinaagi kanya kay siya mo'y offering, og sa dito'y magduol samahan, og mangayo kang pasaylo, og mangayo kang bisag unsa mag-ampo ka, siya magdala dito, apan kung magsigi matang pangayo og panalangin, mga kwarta, mga yuta, og uban pang mga balay, ang pinaka-importante, dili to, ang pinaka-importante, maong pagkumpisal, og mga itang pasaylo, og siya'y magdala ngadto sa amahan. Una sa dihang pasaylo una ta, ang may tabo mga kahigalaan, ang atong sala, kay ang bayad sa sala, kamatayon man. Ang ato nga kanang silot, naara gihapon, pero dili na para nato, humanta na kumpisal, humanta na ngay pasaylo ngadto kang Kristo, o ang atong silot na bayad sa atong sala ng maong kamatayon, naara gihapon, pero dili na para nato, ibalhin ka na sa Dios, ngadto kang Satanas. Muna kanindot makahigalaan sa dihang ako mga kapaglaob nga si Kristo namatay dito kay aron kamu og ako aduna nay kahigayunan nga mahinlo og makalingkawas na kita sa silot gumikan kay sa dihang pasaluon ta ni Kristo sa dihang mapuslan atong dawaton tong iyang kamatayon dito og pinaagi ni adto ang kamatayon nato nga silot ibalhin sa Dios ngadto kang Satanas kana kun ako ikaw kitang tanan mangkonfisal og mga igpasaylo apan kun dili ato yon ang silot sa kamatayon. Mga pinalangga na kong mga kapaglaom, nining mo ang pagtulunan nga atong nahibal-an, ako ang mutog kamo, ako number one ko magpasalamat din kang Ginoong Hesus. Nga naman, kay kun si Kristo ming tuo pa dito, kang Pedro, ngit-ngit pag-isalkitran ang ato ang kaluwasan sa pagkakaroon. Pasalamatan nato si Ginoong Hesus. Nga bisag sakit-sakito, apan wa niya baliha nga sakit-sakit, o giyang giinan si Pedro nga, get behind me, Satan. Kay ikaw ang babag sa akong pagigugma sa kalibutan. Ikaw ang babag sa akong pagpakamatay, aron ang katawhan, makakaplang og kaluwasan. Busa, nintak naa, ako mapasalamaton kay si Ginoo. Nga iyakad tong gihimo. Ako magaingon sa katapusan. The God we served called Peter a stumbling block because if Peter had succeeded, he could not, Jesus Christ could not show the love of God to the people. Kung nilampos pa si Pedro, dili unta mapakita ni Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ngadto sa katawhan. The God we serve called Peter a stumbling block because if Peter had succeeded, Jesus could not show the plan of salvation to the world. The God we serve called Peter a stumbling block, called Peter Satan, because if Peter had succeeded, he could not bring hope to the sinners. Si Kristo ang iyang kamatayon sa Kalbaryo sa cross, mo'y kinatibuk ang paglaom alang kanato nga makasasala. Nainigbalik ni Ginoong Hesus, kamo og ako, magabalik mag si Ginoong Hesus alang sa mga matarong. Dili gumikan kay wa gita makasala, mausa magbisag makausa, apan makasasala ta, apan inigbalik ni Ginoong Hesus, mahimutang dili makasasala, gumikan kay iya hatang gipasaylo og iya hatang pagadalon ngadto sa walay katapusan nga puloy-anan kauban kaniya. Dagang salamat, mga kapaglaom, mag-aampo ta. Dalay gunog silimbahon nga Dios, salamat sa imong paghigugma kanamo. Salamat nga imong gipakita kini nga plano sa kaluwasan alang kanamo og kani Ginoo mo nahimong tingbanan sa among paglaom nga bisan aduna kami utlanan sa kamatayon gumikan sa sala apan madugtungan kini sa kinabuhing walay katapusan lamang kami magmatinumanon sa pagpangalagad nga kanimo og mag-aangkon sa kadaugan ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Lamang kami bisan may silot human kami makasala apan kining siluta dili na namo kahadlukan gumikan kay human nimo kami pasayloon ang silot sa among mga sala ibalhin nimo ngadto kang Satanas. Dalay gun ka Ginoo sa imong paghigugma kanamo og salamat nining plano sa kaluwasan sa ngalan ni Hesus. Amen. Thank you.
bisan